Natugaw ang mga residente sa barangay Calamba, Dakbayan sa Sugbo kaganinang buntag human nilanog ang buto sa usa ka armas. Ang gitudlong responsable, giila nga si Joel Rentoma 48 anyos nga security guard sa usa ka towing services company. Gamit ang 38 kalibre nga revolver, gipamusil ni Rentoma ang mga biktima nga giila nga si Renato Blanizo alias Atoy 52 anyos ug Vicente Hemota 42 anyos, parehong residente sa barangay Sitio San Antonio sa Calamba. Gisaysay sa usa ka residente ang iyang mahinumduman sa panghitabo. More pag-agi na mo, padong mi paitong sudan. Lagi sila sa kuya na, nagtabi ra sila ba? Storya-storya, then more pag-abot ng papadong na mi uli, padong sud kay nanitihog nga pusil or ay kanang abinawag ka nang karaya ka pabutuan na something. Nya kalima man siya ni buto ya. Kunya na siya nga, ang usa ka kauban niya. Like dili na ron pabuto, kanang lahi na jud. Muto gigawas na may niminatay nga nihila ka. Kasi lagi daw, muto ni gawas si kuya dayto na put na igaan diri sa then baril 5 ka pabutok baril yan. Base sa investigasyon sa kapulisan, gituyo og pusil sa sospetsado ang mga biktima human kini gikatahong gibuli. Dugang pa, aduna nay daan pa nagbangi ang sospetsado og mga biktima ug wala na makaanto si Rentuma ug miresulta sa pagtion ug pagpusil ngadto sa naglingkod lang nga mga biktima. Samtang si Jovelyn, igsuon sa biktima nga si Vicente, nagkanayon nga dili makatarunganon ang pagkutlo sa sekyo sa kinabuhi sa iyang igsuon tungod lang sa pagpambuli. Ikaw mo sana mo. Isog kay kaya. Isog kay ka kay armas. Lisod kay ang iyang rason nga miingon siya nga gibuli siya nga kung boto na unaon bisag mangutanan pa mo diya sa tibuok Virama sir kana akong igsuon ilado kay na dinha driver na siya og 06A nga jeep. 20 years, more than 20 years na may nagpuyo din ha, pero wala ever since na siya nakakitag away. So murag lisod kay dawaton ang iyang rason nga gibuli siya, nga hinungdan lang nga iyang patyon. Nahitabo ang shooting incident pasado alas 10 sa kabuntagon sa may Virama Avenue, Sitio San Juan, Barangay Calamba dinhi sa syudad sa Sugbo. Daling gidala ang duha ka mga biktima sa Cebu City Medical Center kon CCMC aron matambalan. Apan gideklarar na nga dead on arrival si Vicente, human makaangkon og tulo ka samad pinusilan sa lawas, samtang ana pa sa kritikal nga kondisyon si Renato. Matod pa, una nang nabilanggo niadtong 2011 si Rentuma sa kasong homicide ug nasistensyahan sulod sa napulo ka tuig ug tulo ka buwan ug nakagawas sa bilangguan niadtong tuig 2021. Nasikop hinuon dayon sa kapulisan ang sospek sa samang lugar diin iyang gipamusil ang mga biktima ug anaa na sa kustodiya sa mga otoridad aron atubangon ang kasong murder o frustrated murder. Kini si RD Morales alang sa My TV Cebu.